trabaho nag-snow. Trabaho ta nga mag trabaho nga kuan. Oh, kanang snow. Sulod na sulod. Tulaan. Tugnaw kayo. Tawa-tawa nga ako ang kuan. No. Nasa ako ang kaning siya. Hold on. Goodness. Ay, ay, ay. Ah! Basa. Gabasa. Ay. Snow pa more. Alaka. Saan ito kong cellphone? Ay, ganda. Nandyan pala yun. Ah, hold on. Pinapulit. Sana, eh. Snowstorm daw, guys. Kanya. Hindi pa man tumawag yung trabaho. Kaya, pupunta na lang ako. Slow down lang ako. Mag-snowstorm. Sana umuwi kami ng maaga. Ito ang ating buhay sa Amerika. Kahit nag-snow, may trabaho. Kahit umuulan ng snow, ng ice. Hinay-hinay lang. O ba, napaspas to drive. May magpalas ganing ko ano eh. Nagsige ko ba? Nagsige sa pala. Nagsigbol dos sa pala niya kanang nagkuan ba nag-shovel sa diri sa road para dili lisod ba mag-drive. Late na ko. Wala sila. Magmamadali. Liliko. Ay. Exactly so kung nabot.
Asa naman ni si Mira? Wala pa man din naabot. Marcos sa malapit malapit lang kita, asa man ko mo parking para di ka para bisan pagkaos no nag-shopping pa yung mga tao. Nag-shopping pa dyan sila bisan nag-snow taawa. Diara, nag-shopping pa dyan. Napayos nag-shopping din ako. Kasi nag-late na ko doon. Na-late na dyan ko. As in, na-late na ko. Okay, nakauli. So naman naabot na ko doon sa trabahoan. I mean, sa parking lot. Okay na. Medyo danlog ang kuan. Medyo slippery ang road. Kay kuan, gabasa. Mahuan sa tamang sa tawag ani. Man, walag na liit na ko eh. Igutom ba ko, wala ko kakaon. Hindi pa ako kumain, nagutom na si Mila. Humot ako kay watay ligo. Natuang ay asam di akong mahas. Daghan na ang kuando. Nilaghan na ang snow. Bye bye. Lalabas tayo. Yan, napuno ng snow. Nagsa na itong sakyan na. Kadi arang atong bagway na nagtagak-tagak. Hindi na kayo. Nag-slaughter. Isang snow. Na ay nagpuan. Na ay nag-parking. Na ay nag-shopping. Let's go. Oh guys. Look at this snow. Oh yeah. Look at this. Ang aking car ay uno na. Fun. Oh. Ayan ka lang. Ayan guys. Kasi nibugwak na ang kanang kuan. Nibugwak na ang snow. Oh gosh. Oh, yan ako. Kaluka. Kakaluka. Ay. Tuwad-tuwad na mo. Oh. Ay. Nasa mo nga. Tulimbang udah tulimbang. Lihat.
Oh, basa. Basa sa kuwan. Basa sa snow. Ay, ang iris na kagay. May na kung nawala. Awa siya. Usog na kaayo. Basa. Pagkabasa. Chicken noodles. Nandito ako sa labas. Mga cookie. Lemon cookie. Kapay gusto nyo. Sagpuan tayo. Huwag nyo ba? Mungkin parkingnya dan atas yang balik. Ito mana? Pabadlong. Nagpabadlong ang mga tao. Magsuloy pa din ba nga? Wala pala ko trabaho, hindi ko magawas kaya kuya kaya aksidente ba? Slippery pa din kayo mag-drive. Ay, mga tagalis na. Sulod na po eh. Sulod na po. Sulod na po sa tindahan. Nagdala pa yung kukuan. Nagdala po ng buongon. Nagdala po ng buongon. Nakala ko makain ko. Hindi ko pala nakain. Kinain ko lang yung noodles kasi may noodles doon sa trabaho. Free man yun. Yun ang ano ko yun ang kinain ko. Sus, nabasa pa dyan ko aking hat. Akong buhok nabasa na ko. Nasulog na ta sa akoan trabaho pa ano eh. Nabasa na sa daw akong buhok nabasa sa ano si Snow. Ano natin ng ano kasi kahit kunting pagtingin kahit kunting pagtingin kung nagagaling sa'yo sabi nila daw mga alas 8 matay ko nung matay makwantong ano ba matuwang ang snow puting kusog ang agas ganina dili kay kusog agas ang snow karon ni kuan siya grabe dito dapitas area nga kuan doon man gumis dagat ba mao nang nga di kay siya kanang ingon nga
di kay siya nimo magklaro nga grabing daghan. Kung adto ka dapit sa katungurang kuntuan, mukuan sa makita nimo nga ma-change jud ang kuan. But anyway, I gotta go inside na kasi ano na, malilate tayo. I see you tonight. Guys, direto guys. Awa mo sila. Nawa dito sa gilid. Ay, naku. Wala, nakaano na ako guys. Tayo guys, mag-slow down lang ako kasi ano, yung road natin is slippery. Bukas mag-snow pa rin daw.